bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Una sa tanan, saludo sa kapulisan. Dako nga sakripisyo ang inyong giatubang. Andam mo nga mo alalay alang sa mga katawan. Andam mo disiplina para ka natong tanan. Unta di na ta magpagahe, maminaw na lang ta kay di ra ba lalim ning mahilayo kita sa pamilya. Samtang ikaw hinanok sa pagtulog og sila galaran nila minti ng kahadlok. Kanang pag-istambay ra nimo diha sa balay. Dako na tabang nakaayo nasa ilabay. Kay kanang ilang pagtambag para ramampod dato. Dakan masulbad na dayon ning problema sa ato. Kanang bandira imbis maupay gitagaan. Gayaw-yaw na manua kay kuno daw gikulangan. Wala man gani nimo mahimo nga mangumusta. Kumusta ha ang ilang sitwasyon kung okay ba? Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Labi na sa mga doktor nga maoy nag-asikaso sa mga pasyente nga naigo diri sa ato. Walay kahadlok nga mo ato bang sa mga tawo. Walay pakabana kung okay ba o positibo. Wala nila huna-hunaa ang mga kahadlok. Pagmahal o pagsalig ang naa sa ilang utok o diba? Dili lalim ning ilang trabaho tas kita na aras sa balay. Sige pagreklamo, siguro oras na para magtinabangay. Mamino na lang tang tanan aron sakit di na magdugay. Ana lang yung kagamay ang ilang mga paghangyo nganong kanang ni bandera dili pa man mahimo. Pamino na lang mo aron dali na mahuman problema sa Pinas. Ato masolusyonan na atay Ginoo nga andam siya muuban ug sa bisag unsang oras di gyud ta niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat, kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo, Itay, aming presidente.
buntag kaninyong tanan mga kasyarga. Good morning kaninyong tanan. Maayong buntag sa tanang mga kasyargaw nato. Ilabi na din na sa isla sa Siargao. Ilabi na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, Socorro mga kasyargaw. Maayong buntag kaninyong tanan. O maayong buntag usab sa mga silingan ngato nga probinsya. Ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa isla sa Dinagat. Maayong buntag kaninyong tanan. O ang tanang makaabot sa atong live stream o nakatanaw ang mga viewers nato. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing kang Briguez Gel. Salamat sa suporta. Please do share, like ang atong follow ang atong page Siargao TV. Balik na usab kita dinhi sa atong programa Siargao TV News mga kasyargaw. Para na sa paghatod kaninyo sa mga importanteng mga balita update sa atong probinsya, rehiyon o sa tibuok Pilipinas mga kasyargaw. Mayong buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners din ha mga kasyargaw. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa inyong effort mga kasyargaw. Ilabi na sa mga frontliners nato nga padayon ang paghatag sa ilang effort. Good morning sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream, Kuya G mga kasyargaw. Dili na ta maglangan mga suking tigpaminaw. Atong dawaton ang report gikan na sa alang na sa atong mga weather report. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorm. Adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang silangan ngadto na sa variable nga direksyon o hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Atong makita sa atong screen nga dinhi sa Surigao del Norte adunay umaabot na pag-ulan mga kasyargaw. Apan hinay lamang kini tungod na sa localized thunderstorm. Samtang ni subang mga kasyargaw ang atong haring adlaw ganinang alas 5:22 sa kaadlawon o gamusanog kini unyang hapon alas 5:50 sa is. Bago to mga kasyargaw ang atong latest update sa atong lakat sa panahon. Adunay gamay na pag-ulan mga kasyargaw nga umaabot nato mga kasyargaw. Pero padayong giapunta sa atong mga himuon sa pangadlaw-adlaw kay anaaman ang haring adlaw ni subang man kanato mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin ang balita nato o ang updates nato sa merkado publiko.
Ang presyo nato sa itong mga pamaliton, unahon nato ang gulay mga kasyargaw. Ang Bombay anaa sa 120 per kilo, ang atsyal 110 per kilo, ang luya 200 per kilo, 80 per kilo ang carrots, ang patatas 90 per kilo, ang kalabasa 25 per kilo, 12 per piece ang sayote, 10 ang bugkot sa batong, 50 pesos ang per kilo sa upo, 90 sa repolyo, o 60 sa talong. Samtang sa atong mga pamaliton sa isda, ang tamban nasa 60 ngadto na sa 80 pesos per kilo, ang bangus nasa 120 ngadto na sa 150 per kilo mga kasyargaw. Ang tangigi mga kasyargaw nasa 300 ngadto na sa 320 per kilo. Ang moy-moy nasa 160 to 180 per kilo, magdepende pa na sa mga kadakoon mga kasyargaw. Ang gangis nasa 220 o ngadto na sa 240 per kilo. Ang bariles nasa 100 ngadto na sa 160 ang kilo mga kasyargaw. Samtang ang tamarong nasa 140 to 160, ang anduhaw nasa 110 ngadto na sa 130 per kilo. Mao kana mga kasyargaw ang latest update nato sa atong merkado publiko. Mao kato ang latest update mga kasyargaw sa atong merkado publiko. Adunay pagtaas, adunay pag-ubos. Ang pinakadako nga nitaas mga kasyargaw sa pamaliton ang mga lamas nato mga kasyargaw. Luya 200 per kilo, grabe kas taas mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Maayong buntag kaninyong tanan. Karon mga kasyargaw atong pagabasahon ang mga headlines sa atong mga balita. Padayon nga pagpanghatag sa mga health and safety tips gihimo sa Santa Monica Municipal Police Station. Padayon mga kasyargaw ang pagpanghatag sa Santa Monica Municipal Police Station sa mga health og safety tips, leaflets og information dissemination aron na sa preventive measures sama sa social distancing og istrikto nga pag-obserbar sa mga saktong hygiene batok sa COVID-19, ilabi na kung mugawas o maglakaw-lakaw sa maong munisipalidad. Kini nga mga lakang gihimo dito na sa Barangay Garcia, sakop sa lungsod sa Santa Monica ning isla sa Siargao. Atong nakita mga kasyargaw ang maong pagpanghatag ilabi na sa checkpoint nga gihimo dito na sa Santa Monica mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa Santa Monica, isakop sa isla sa Siargao. Maayo na daghan ang mga gihimo karon sa atong mga kapulisan mga kasyargaw para na paghatag ng safety kanato mga kasyargaw, ilabi na karon sa pakigbatok nato sa COVID-19 mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan sa atong mga viewers din na. Happy viewing. Happy birthday sab sa tanang nag-birthday karong adlaw. Happy birthday kaninyong tanan. Good morning kang Aljon Magutsay Kilanyo, kang Briguez Gel, kang Marchen. Thank you sa inyong pagsuporta. Please do like, share, follow ang atong page para po daghan ang makahibalo nga adunay mga latest updates nga atong ginahimo gipagawas karong buntaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, illegal nga tari-tari gipahigayon sa Surigao, tricycle driver sikop sa kapulisan.
sikop sa kapulisan sa syudad sa Surigao ang usa ka tricycle driver nga nagpahigayon og tari-tari dito na sa Purok 3 Barangay Canlanipa sakop sa Maong syudad. Atol kini sa usa ka sumbong sa concerned citizen nga adunay gipahigayon nga sabong sa maong lugar. Misupak ang maong suspetsado o mga suspetsado sa Presidential Decree number 1602 o ang illegal gambling o pagsupak sa Executive Order number 23 o ang pagdili sa mass gathering dito na sa syudad sa Surigao. Naila ang nadakpan nga si Josue Eras Balatero o naila nga si Gaga, 42 anyos, lalaki minyo, tricycle driver o residente sa maong lugar. Samtang ang ubang mga kaubanan niini nakadagan apan naila na sa kapulisan o at large na og naila kini nga sila Wawa Argente, Dodong Manlangit, Benji Eco, Agustin Eco o tanan. Nagpuyo kini sila tanan sa Purok 3 sa Barangay Canlanipa. Nakumpiska sa mga suspetsado ang usa ka manok pangsabong, usa ka tari o 220 pesos sa nagalain-laing denominasyon. Ang maong naaresto gipaybalo sa iyang tawhanong katungod ilalom na sa Miranda Doctrine o kini anana sa Surigao City Police Station alang na sa saktong disposisyon. Atong nakita sa atong screen ganina, sa screen mga kasyargaw ganina ang maong pagpangdakop sa mga mipahigayon o sabong o nailang nga tari-tari dito na sa Canlanipa. Mga kasyargaw, bawal pa po ang mass gathering. Kana ang giluwatan ng mga kamanduan sa atong panggamhanan mga kasyargaw. Atong pagasundon mga kasyargaw ang atong mga opisyalis tungod kay kini makaayuman kanatong tanan. Samtang sa laing bahin, kantidad 7.4 milyon pesos nga cash assistance na hatag na sa mga farmers. Naapod-apod na sa Department of Agriculture, Agricultural Credit Policy Council ang 7.4 million pesos nga cash assistance ngadto na sa 296 ka mga farmers og mangingisda nga ang kita na apektaran sa ECQ kung Enhanced Community Quarantine tungod na sa COVID-19. Ang maong pondo ilalom sa Department of Agriculture ahon lahat pagkaing sapat kun alpas batok sa COVID-19 o ang Expanded Sure Aid and Recovery Project. Kini nga assistance mga kasyargaw mitubag sa mga panginahanglanon sa mga marginalized small farmers o fisher folks o MSFF. Nasairan nga ang mga benepisyaryo gikan sa munisipalidad sa Las Nieves, Nasipit, Buenavista o Cabadbaran City, Agusan del Norte o Bayugan City mga kasyargaw. Atong nakita dito na sa atong screen ang pagpanghatag sa maong mga ayuda gikan na sa Department of Agriculture. Samtang sa atong probinsya nihatag na usab ang Department of Agriculture sa atong mga mag-uuma diri na sa atong probinsya Surigao del Norte. Sama sa atong mga naandan mga kasyargaw, ilabi na din na sa atong programa Siargao TV News. Adunay pahinumdum ang Department of Health alang na kanato ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19.
Shout out kay Yads Diaz, pa shout out po, shout out kanimo. Good morning kang Taiza Mia, good morning kaninyong tanan. Happy viewing po sa tanang Kasyargaw nato. Sa atong giingon nga padayon nato nga pagpagawa sa mga pahinumdom sa Department of Health alang na kanato mga Kasyargaw. Atong tanawon karon ang maong mga pahinumdom. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home! Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kadto mga Kasyargaw ang atong pahinumdom alang na sa ato katawhang Pilipino sa Department of Health gikan na mismo mga Kasyargaw. Sila yung mga pahinumdom kanato unsaon ang pakigbatok sa COVID-19 mga Kasyargaw. Good morning sa tanang viewers nato. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat po sa inyong pagsuporta. Please do share, like sa atong live stream karon. Salamat. Thank you. Shout out kang Yads Diaz. Shout out kanimo. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Blood donation campaign gipahigayon sa Dinagat Islands. May pahigayon og blood donation campaign ang provincial government sa Dinagat Islands o Caraga Regional Hospital Blood Bank nga gipanguluhan ni Aida A. Lancin dito na sa San Jose Port, Dinagat, nga gipartisiparan sa provincial administrator sa maong probinsya nga si Aimee Jimeno, Provincial Cooperative Development Officer Alvin de la Cruz, Provincial Population Officer Lucio Mercado Jr. o board member niini nga si Reggie V. Alcaria o sa mga personahe gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa maong lugar, Dinagat District Hospital o mga law enforcement officers sa maong probinsya. Atong makita sa atong screen mga Kasyargaw ang pagpahigayon nila o donation sa dugo mga Kasyargaw. Ang ilang gihigdaan dinha mismo sa PPA Port dito na sa San Jose, Dinagat Islands mga Kasyargaw. Nindot kadto nga pamaagi mga Kasyargaw. Kay atong nasayran sa mga niaging mga simana, mga bulan nga ang Caraga Regional Blood Bank nang inahanglan og dugo mga Kasyargaw. Kaya tungod sa COVID-19 nagkunhod ang mga stock nila sa dugo mga Kasyargaw. Maong ang Caraga Regional Hospital Blood Bank mihimo og mga pagpanguha og dugo mga Kasyargaw. Kay daghan man ang nanginahanglan ni ilabi na din na sa Caraga Regional Hospital. Salamat sa tanang mga ni-partisipar sa maong programa ilabi na dito na sa Dinagat Island. Salamat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Lokal nga panggamhanan sa season, padayon ang pagpanghatag og ayuda. Padayon ang pagpanghatag sa lokal nga panggamhanan sa season sakop ning atong probinsya Surigao del Norte sa mga ayuda sama sa paghatag sa usa ka sako nga bugas, ilabi na sa mga wala na apil sa Social Amelioration Program kon SAP, walay apil usab sa 4Ps o non-dole beneficiaries. Gipanguluhan mismo kini sa inahan sa maong munisipalidad nga si Cariza Pitalvero Parroña. Nakadawat sa maong mga sinakumbugas
ang mga barangay nga Tagbayani, San Isidro og Ima nga sakop sa maong munisipalidad o lugar. Atong nakita sa atong screen mga kasyargaw ang pagpaghatag sa usa ka sakong bugas alang na sa mga benepisyaryong kabaranggayan niini. Ilabi na ang mga tao o mga individual o mga pamilya nga wala nahilakip sa Social Amelioration Program mga kasyargaw. Nindot kayo ning ingon pa kausa gayud mga kasyargaw, ilabi na sa mga wala nalakip sa SAPDACO gayud nga tabang kini alang na kanila mga kasyargaw. Karon mga kasyargaw, ang horoscope karong adlaw. Pa-shoutout Kuya G sa taga Socorro. Shoutout kaninyong tanan. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa atong horoscope karon mga kasyargaw, Mayo 26 tuig 2020. Kining horoscope o pagbasa sa inyong mga horoscope mga kasyargaw o sa lamang kagiya alang na sa atong success kay kita man mismo ang mohimo niini mga kasyargaw. Sa Aries, sa zodiac sign nga Aries, doon na kay bag-ong career opportunities. Mailhan nimo ang mga interesting people. Adunay muhatag sa imo og travel ticket sa abroad. Ang lucky number 51, 43, 28 og 19. Ang lucky color gold. Sa Taurus, maglikay sa sobra pagka-outspoken. Adunay maerita sa imong gisulti. Always gamiton nimo ang positive o tactful words. Ang lucky number 17, 11, 32, 43 ug ang lucky color lemon green. Sa Gemini, mag-care ka sa imong health. Mag-enroll sa martial arts para exercise o self-defense. Mag-practice sa orasyon meditation para sa imong stress management. Ang lucky number nimo 43, 28, 49, 19 ug ang lucky color wisteria pink. Sa Cancer, ma-experience nimo ang wonderful relationship. Gamiton nimo ang positive work sa pag-express sa imong hunahuna. Ang lucky number nimo karon 53, 25, 13, 44 ug ang lucky color emerald green. Sa Leo, interested ang imong kauban sa imong buhaton. Overreaction ka sa mga criticism sa imong friend. Lucky number 45, 26, 39, 32 ug ang lucky color midnight lace blue. Samtang sa Virgo, kinahanglan flexible ang imong approach sa workplace. Control sa imong emotional expression sa kalagot. Lucky number o color of the day 38, 46, 33, 25 ug orange mga kasyargaw. Samtang sa Libra, ayuhon nimo pag-share og idea sa imong friend. Adunay kauban nga daghan ang sulti. Ikaw ang namati pero di ka believe sa iya. Ang lucky number 51, 46, 35, 31 ug ang lucky color ruby red. Samtang sa Scorpio mga kasyargaw, ayaw pag-shopping sa daghang tao. Peligro nga ma-snatch ang imong bag. Interesting ang imong bag-ong nga friend. Ang lucky number nimo 12, 23, 33, 45. Ang lucky color baby pink. Sa Sagittarius mga kasyargaw, exciting ang imong process sa pag-harmonize
sa imong kauban sa trabaho. Importante ang heart-to-heart talk. Ang lucky number nimo karon 23, 26, 45, 52 ug ang lucky color bronze. Sa Capricorn, daghang stress karon sa imong work. Ideal day aron mag-establish sa bagong relationship. Lucky number 43, 55, 21 ug ang lucky color sandalwood. Sa Aquarius, dunay good news ang moabot sa imo karon sa imong career responsibilities. Ang lucky number nimo 37, 41, 13, 19 ug ang lucky color nimo turmeric yellow. Sa Pisces, hatagan nimo og tabang ang imong relative karon. In the past, nagtabang siya sa imong problema. Ang lucky number nimo karon 23, 54, 9, 42 ug ang lucky number o ang lucky color magenta red. Mao kato mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga o karong adlaw mga kasyargaw, Mayo 26, tuig 2020. Kadto na mga horoscope alang kaninyo mga kasyargaw, giya lamang para na sa atong makinabuhi kay kita man gihapon ang muhimo sa atong success. Shout out sa tanang viewers nato, shout out kaninyong tanan, daghang salamat. Happy viewing po kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang dugang nato nga mga balita. $24,000 o gibanang 24,000 ka mga OFWs nga negatibo sa mandatory quarantine paulion na. Paulion na sa Department of Labor and Employment kundole ang gibana-banang 24,000 ka OFW nga gipailalom sa mandatory quarantine o ang swab test niini o ang RCT-PCR test nga negatibo base na sa pamahayag ni DOLE Secretary Silvestre Bello III. Sumala pa nga pagasundan ang maong pagpauli gikan Mayo 25 o kagahapong adlaw hangtod na sa petsa 27 ning bulan sa Mayo. Dugang pa nga misugo ang Pangulo nga ang Philippine Coast Guard o OWA o Overseas Workers Welfare Administration ang bahala sa pagpauli sa mga OFWs agi na sa Parañaque Integrated Terminal Exchange og NAIA Terminal aron makauli. Kinahanglan ipakita sa mga OFW ang quarantine pass gikan sa Bureau of Quarantine o ang lista sa PCG o Philippine Coast Guard sa mga negatibo aron mo qualify. Ang maong tulo ka adlaw nga pagpauli sa mga OFW para masiguro nga safe ang biyahe niini paingon sa nagadaiyang probinsya, panimalay og lugar niini mga kasyargaw. Mao kato mga kasyargaw ang latest update nato sa mga OFWs nato nga anaa na ron sa Manila mga kasyargaw apan gipahigayon nila ang mandatory quarantine o karon
kung sila negatibo sa maong mandatory quarantine nga gipahigayon sa atong gobyerno, ipapauli na sila sa nagadaiyang lugar kung asa man sila nga probinsya o lugar nga nahimutang mga kasyargaw. Nindot kini nga programa sa atong Pangulong Rodrigo Duterte para na sa kaayuhan sa atong mga OFWs. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw. Pag-apod-apod sa SAP, kumpleto na sa Caraga. Nakumpleto na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang pagpanghatag sa emergency cash subsidy ilalom sa Social Amelioration Program First Tranche. Dugang pa nga ang tanang 73 o 73 ka mga munisipalidad o syudad sa Caraga nakakumpleto na sa 100% o 100% nga pagpanghatag ilabi na sa target ni ini. Sumala pa nga nahatag sa 305,096 ka mga low income nga mga pamilya ang 1,525,480,000 pesos kini nga kantidad gibahin-bahin sa 5 ka probinsya nga sakop sa Caraga nga mao ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte o Dinagat Islands. Nasairan nga ang Caraga Region ang rehiyon nga pinakaunang nahuman sa pagpanghatag sa maong mga ayuda. Congratulations sa Caraga Region, ilabi na sakop kinta ni ini kay sumala pa sa national government nga ang Caraga ang naguna sa mga nahuman nga probinsya o rehiyon nga nihatag og mga ayuda sa mga kabos nato na mga kaigsuunan. Karon mga kasyargaw, sama sa atong naandan ang pahinumdom gihapon sa atong pahinumdom sa Department of Health. Ang pahinumdom gihapon sa atong gingon pa Department of Health ilabi na sa pakigbatok ug angay himuon panahon nga ikaw mugawas og panahon nga makigbatok kita sa COVID-19. Kausa ka na sa Siargao TV og dinhi na sa programa nga Siargao TV News mga kasyargaw. Atong pagatanawon karon mga kasyargaw. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay ang wala nimo mahibaw-i may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya, umihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital.
sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo ug sila makapanakod og mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmiha ang 1 ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao kato mga kasyargaw, ang atong pahinumdom gikan na sa Department of Health alang na sa COVID-19 mga kasyargaw o pagpakigbatok sa COVID-19. Kana ang permi natong ipagawas din na sa atong programa Siargao TV News. Thank you. Happy viewing sa atong mga viewers din ha mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning. Kung naamoy mga i-shoutout din na, i-shoutout na ninyo mga kasyargaw. Aron atong na mabasa din na sa atong programa Siargao TV News. Karon atong ang gamay nato nga history og trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Naatay gamay nga history alang na kaninyo mga kasyargaw. Karong adlaw Mayo 26 o May 26, 1805 kaniadto si Napoleon Bonaparte nahimong king sa Italy mga kasyargaw. May 26, 1805 wala pa tagi anak ini mga kasyargaw. Si Napoleon Bonaparte nahimong crowned king sa Italy mga kasyargaw. Samtang sa atong uban pang mga history mga kasyargaw, natay nakitaan din history nga gana usab kini ang Model T sa Ford mga kasyargaw o niatong May 26, 1927 si Henry Ford og ang Ford Motor Company mi-produce ng last na nila nga model sa T Ford o tin leasing nga sakyanan o ang ika 15 million nila nga pag-produce sa maong sakyanan. Ang Model T Ford sa Ford company mga kasyargaw nga ginganlan kini nila nga tin Lizzie niatong 1927 ang kana na model mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga mga history mga kasyargaw trivia alang na kaninyo last na kini.
atong na 2002 May 26 mga kasyargaw, gi-release ni Eminem ang iyang fourth studio album nga na-title The Eminem Show, nga mihakot og award nga 2002 Billboard Album of the Year o Grammy Award Best Rap Album 2003 mga kasyargaw. So niadtong May 26 2002 gi-release ni Eminem ang iyang album nga The Eminem Show o nakadaog kini na Billboard Album of the Year o award Best Rap Album. Maka na ang gamay natong history alang na kaninyo mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Kang Bingkay Chi, happy viewing kanimo din na. Marcen, Aljun, Yads, Taizamia, Briguez, o sa tanang may suporta o ang mga viewers nato mga kasyargaw. Salamat. Samtang ang Siargao TV ipakita gihapon sa inyo ang mga gihimo karon sa panggamhanan sa panggamanan gobyerno nato nasyonal, ilabi na ang national strategy batok na sa COVID-19 atong pagatanawon mga kasyargao. Mao kato mga kasyargaw ang atong gipagawas nga giingon papahibalo sa atong gobyerno nga adto na sila gihimo nga mga national strategy batok na sa COVID-19 mga kasyargaw. Karon sa atong mga dugang nga mga balita, DILG may pasidaan sa mga LGU nga mahal ang sukot sa medical certificate mga kasyargaw. May pasidaan karon ang Department of the Interior and Local Government kon DILG ngadto na sa mga lokal nga panggamhanan o LGUs may tungod na sa sobrang pagpanukot sa mga individual nga nanginahanglan sa medical certificates. Sunod kini sa mga nadawat nga mga report ni DILG Secretary Eduardo Año sa mga pipila ka mga LGU nga magpabayad nga moabot sa 3,000 ang kantidad para lang sa medical certificate nga kinahanglan aron makauli ang mga na-stranded. So mala kang anyo nga kung pwede posible o kinahanglan nga libre ang maong medical certificates tungod wala may laboratory test nga ipahigayon. Dugang pa nga dili na kinahanglan nga lisod-lisoron ang mga na-stranded nga mga kaigsuonan natong Pilipino. Kalabot niini, gihangyo ni Anyo ang mga mayor nga estudyuhan utro ang mga presyo sa mga suktunonon ingon nga public service fee. Samtang mga kasyargaw sa atong kausa-usab dinhi na sa Siargao TV News o sa Siargao TV atong ipakita karon ang pahinumdom sa Department of Health gihapon uban ang USAID mahitungod na sa fake news mga kasyargaw. Atong pagatan-awon.
Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga kasyargaw, ang pahinumdom sa Department of Health uban ang USAID mga kasyargaw, ilabi na sa mga impormasyon nga atong mga nakita sa social media platform mga kasyargaw. Kinahanglan kita magmabinantayon, ilabi na sa mga fake news sa social media platforms mga kasyargaw. Kay daghan ang mga nikanat karon na mga ing-ana nga mga kausa usab sa wala ta nasayod kung unsay ilang kausa gayod mga kasyargaw ngano magpagawas man sila og mga fake news. Apan ang pahinumdom lamang nato kaninyo mga kasyargaw, atong surion, atong bansay-bansayon gayod mga kasyargaw ang giingon pa nga mga impormasyon nga magawas dinha na sa atong mga social media platform. Samtang ang kinatibuk ang confirmed case mga kasyargaw sa atong nasod Pilipinas miabot na sa 14,319 as of May 25 kagahapong adlaw 4 PM sa hapon. Mao na ang gipagawas nga numero karon sa mga total confirmed case mga kasyargaw og niabot sa 284 new cases kagahapon lamang nga adlaw mga kasyargaw, hapit mo abot sa 300. Padayon gihapon ang pagsaka mga kasyargaw sa maong mga ihap sa mga bag-o nga kaso. Samtang ang mga naka-recover ana sa 3,323 mga kasyargaw. Ubay-ubay sab ang pagsaka sa mga naka-recover mga kasyargaw. So atong ipasalamat ang mga recovery nga nahitabo mga kasyargaw. Samtang ang mga namatay ana sa 873 mga kasyargaw. Apan ang mga nangamatay tungod sa COVID-19 mga kasyargaw nagkadaghan usab. Atong iyampo sila nga untana mawala na ang COVID-19 sa atong nasod mga kasyargaw. Kay di na malikayan gayud. Apan karon mga kasyargaw ana ay 3,323 nga recoveries. Dako gihapon na numero na mga kasyargaw. Salamat sa tanang viewers nato. Thank you mga kasyargaw. Good morning Carl Sevillano. Thank you sa suporta, thank you sa reactions. Happy viewing kaninyong tanan. Og sa tanang nag-birthday din ha, happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Dinhi na lamang takutob mga kasyargaw. Natapos na usab ang atong panag-uban karong buntaga. Dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Matag alas 8 sa buntag, Lunes ngadto na sa Biyernes. Sa samang page mga kasyargaw, Siargao TV. Please do share, like, support sa atong Facebook page Siargao TV, facebook.com/Siargao TV, instagram.com/Siargao TV, twitter.com/Siargao TV, youtube.com/Siargao TV. Og sa akong page mismo mga kasyargaw ang Kuya G. facebook.com/Kuya G Official, instagram.com/Kuya G Official, youtube.com/Kuya G Official mga kasyargaw. Kini nyo nag-alagad sa atong live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan, pagpakanbana, makisayod, aron, dili mahisukamon. Good morning, ingat, Pilipinas!